Naa ron sa social media, gikumparar ang naong ni President Bongbong Marcos og ni Romualdez, Martin Romualdez, kadtong pagdaog nila 2022 og karon. Tambok pa sila ato, karon daot na kay sila. Nya tan-aw ko nako, nag low carb basag ni sila. Eh, ako sa 2022 tambok pa man ko ato, karon daot na nako, nag low carb siguro ni sila. Low carb and fasting, intermittent fasting. Ang mga balita-balita na problema sila karon tungod sa daghan kaayong mga nipagawas og mga kanang gitawag nato og mga witnesses nga sila gyud maoy utok sa dagko kayong kawat sa kwarta dinis ato. Subay-subay bitaw ni kisa na nga ang mga lawyer diha nga nagsubay-subay, apil na na si Defensor, kanang former congressman. Yun siya kadto si Erap man tingali to. Ang iya ra yung gikawat ato nga actual yung kwarta sa atong nasod nga posibleng siya nagkawat, igo siya ni pirma, 150 million to. Nya na impeach siya aw na kanang napipulpawiran kadtos Gloria na aratos mga 400 million. Mo nang gipangutana siya, sa imong tan-aw, hay man gyud pinakadako nga korupsyon, kang Duterteng panahon o sa ubang presidente o karon kang panahon administrasyon Bongbong Marcos? Ingon din siya, karon manggod ang gihisgutan dili billion, trillions. So sa una kanang mudol-duol og 1 billion nga mawa nga kwarta sa atong nasod, murag kuan na kay na kanang gilas na kay taana, impeach dayon, kiha dayon. Pero karon mura na lagwa ang billion, trillions. Nya kining maong buhat, masakpan man sila sa dili, ma priso man or mapamulta man sila sa dili, kay may sa kay sila mulihay-lihay, dili di ta kaikyas sa Ginoo, mga igsoon. Mo nang niingon diri sa atong ebanghelyo, ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Kining ato rong mga leaders nga nangawkaw sa atong kwartas nasod, ila man tang gilisod-lisod, gitagaan nilag kalisdanan ang mga Filipinos ba. Nya tungod aning paglisod-lisod nato sa atong isig katao, mao ra sa nay gamiton sa Ginoo nga magkalisod sad sila. Tingali naa nila ang mga malita-malita nga kwarta, mga billions and trillions naa sa ilang bank accounts dinhi og didto sa gawas nasod, pero ang kahasol sa ilang hunahuna, magkalisod gid na sila. Mo nang nidaot na sila, na sila mga sakit, mga matay ra gid na sila. Nga inig kamatay ana, matud pas Ginoo, ayaw pakasad-a ang inyong isig katao kay di sad mo pakasad-on sa Dios. Nya unsa may ilang gibuhat karon sa ilang mga kontras politika, gipakasa nila, ipapriso nila, ipa-impeach nila. Ah, siguro sa na silang pakasad-on. Doon na pa ba'y posibilidad nga mapasaylo sila? Naawa. Tubag. Naa. Mao na si Kuan, si Propeta Daniel diri sa atong unang pagbasa, nagbasol siya og nagpakiluoy siya sa mga sala niya og sala sa iyang katigulangan. Iyang giangkon nga mga masupilon mi hasta tong akong katigulangan. Nagsige mig supak-supak nimo, Ginoo. Nya iya sang giila, apan ikaw maluluyon og mahigugmaon. Pero lagi mubalik sad ta sa standard nga gisulti ni Kristo. Kung dili nato pakasad-on ang atong isig katao, di sad ta pakasad-on sa Ginoo. Sa dihang na presidente si Rodrigo Duterte ang gi-condemn sa kadaghanang leaders ug mga labi na gyud sa mga kaning nasakop aning Pinklawan, mao gyud si Marcos Senior, nga bisag patay na, dili gid nila ipalubong sa libingan ng mga bayani. Grabe gyud ang pag-condemn ato tungod kay dako gyud kay siya og nabuhat kuno nga sala sa Pilipinas tungod sa iyang martial law, pagka-dictator og sa pagpangawkaw niya mga gitawag mga hidden wealth niya. Mao tong wa gyud siya gipalubong kay ikauwaw ang paglubong niya sa libingan ng mga bayani. Pagka-presidente na ni President Rodrigo Duterte, iyang gitan-aw ang legal ug ang moral side. Sa legal, angayan gid siyang ilubong sa libingan ng mga bayani kay former president man siya niya, sundalo pa gyud sa atong nasod. Wa gyud rason nga dili siya ilubong. Ang moral lang kay makaskandalize sa mga tao. Nga iyang gitimbang-timbang, timbang-timbang ug may desisyon siya nga ipalubong gyud sa libingan ng mga bayani. Ug unsa may tumong ato niya aron ipakita nga ang usa ka Pilipino ato yung higugmaon, dili nato pakasad-on. Sakto to yang gibuhat, dili? Pero sa dihang karon siya na mo gi-accuse og EJK, wa gyud mupugong si Bongbong Marcos. Why 24 hours gi-arrest dayon siya dito sa airport paggikas Hong Kong, pag-abot diretso sa Villamor Air Base, human sakay sa eroplano ngadto dayon sa Dahig. One year na siya karon kapin didto. Wa gyud makonsensya si Bongbong Marcos ani hasta ng iya mga opisyal. Mao na hinaot unta nga makonsensya ba? Na karon na ako'y nabatian nga tamlay ba sa Tagalog, tamlay, subo kaayo, luya kaayog naong si Bongbong Marcos nga nag-announce nga, "Mga kapatid, mayroon ng isang Pilipino na nasawi doon sa gira sa Israel, sa Middle East. Lungkot tayo kasi namatay ana isang domestic helper." Nako, kanindot unta kining iyang gibati karon sa usa ka OFW. Mubati man kita na bisag usa lang ka Pilipino ang mamatay. Mubati man ta. Pero nganong di man ta mubati sa usa ka 80 years old masakiton, usa na ka tuig nga gipriso? Nganong di man ta mubati nga ibalik dire? Nganong wa man na gi-pronounce sa atong talahorong presidente sa dihang pila ka gatos ang nabanla sa baha dinhi sa atong dakbayan sa probinsya sa Sugbo, labi na dinhi sa atong parokya, atong munisipyo? Wa man ko kabati nga iyan ang gisulti tungod sa flood control nga way ayo ug sa daghan pang nangamatay tungod aning mga trillions na gipangkuha nila. Wa man siya ana maluya, wa man sad siya moingon nakakaawa ana. Nawa naman ang hearing sa flood control, nawa naman ang hearing sa mga nangawang kwarta sa DepEd o sa PhilHealth. Pila kay namatay kay wa nay tambal. Ingon ani ang gustos Ginoo nga kung pananglitan maluoy ta sa usa, kaluy-a ang tanan. Mo na ingon Ginoo dihas kasing-kasing nato, di gyud nato pakasad-on ang atong isig katao. Kita dili lang sad ta mo accuse nga sad-an si President Bongbong Marcos ug ang iyang mga allies. Unsa may atong i-accuse? Ang ilang mga actions. Ang ilang pagkatao, maluoy ta, pasayloon nato ang ilang pagkatao. Mo na ang atong prinsipyo sa simbahan, hate the sin, unsay sumpay? Love the sinner. Nay usa ka grupo nga akong giistoryahan, "Love your enemies." "Huy, pader, uy, lisod kay na, pader, uy." Lisod gid nga react. Di gyud na mada, Father. Love your enemies. Di na mada, Father. Kamo, unsa man sa inyong reaction? Ingon na, "Love your enemies." Unsa inyong reaction? Nagtuo man ta nga pag-ingon ni Kristo, "Love your enemies," dili na nimo hatagag hustisya ang iyang binuhatan. Di na mo'y gustos Ginoo. Because God is a just God. Ang gusto niya, higugmaa ang nakasala, dumti ang sala. Love the sinner, hate the sin. Ingka unya usa ra man na, ang sinner ug ang sin gakuyog man na. Oh, kuyuga sad ang justice ug ang love. Ipapriso ang sinner kay mukuyog man siya sa iyang sala ngadtos prisuhan, apan duawa siya kung tua na siya sa prisuhan. Mao na ingos Kristo, "I was in prison and you visited me." Ah, pananglitan ron, imong bana, giunay gi-rape ang inyong anak nga 5 years old, kay nagsige siyang suyop. Kalimot na siyang anak da ito niya. Unsa man, ipapriso, dili? Ipapriso. Papriso, yun kay dako man ang sala. Pero inig kapriso na, ikaw nga asawa, magsige kag duaw didto. Magsige kag ingon niya, "Unsa may imong gikinahanglan diha, love?" Oh, kay love man nimo siya. Ingon din siya didto nga, "Gutom ang ko, love." Ah, nya ningon man ang Ginoo, "Pakan-a ang gigutom." Ah, imo sang tagaag pagkaon. "Wa naman ko'y igsusulob diri, love. Pulos naman ni bulingon." Ah, imong dad-on yang bulingon, ilisa ni mog limpyo. Oh, clothe the naked. Oh, di ba? "Mura man kog nasakit, love, wa man ko'y tambal." Ah, palit sa kag tambal, imong ihatod didto. Unya kay ni honghong man siya, "Gusto man kong musuyop, love." Unsa man, imong pasuyopon? Oh, ikaw, bahala ka diya. Ang nakaapan manggod nato, pareho na ang mga pangandoy sa uban, may radyong madugta na diha si Duterte. Di man gani sila mag-ingong President Duterte, Mr. Duterte. Ana. Madugta unta na siya, dili paigo nga makonbikto na siya, madugta kita siya. Pastilan anang mga pulunga. No? Mao na hinumdumi gini nga kanang tupad nimo ba makapalangit na nimo? Kana bang tupad nimo og makapaimpierno sa na nimo? Kay mao man na ang basihan sa Ginoo, giunsa na nimo pagtratar kanang tupad nimo. Kung imo na siyang dumtan, dumtan sa kas Ginoo. Kung imo nang higugmaon, higugmaon sa kas Ginoo. Kung imo nang pasayloon, pasayloon sa kas Ginoo. Kung manghatag ka ana, hatagan sa kas Ginoo. Unyag naglagot ka, di naman ka manghatag, awa na sa ihatag ang Ginoo nimo. Di ba? Da. Nya kamo, nahigugma mo aning nagwali. Kusga. Ah. Unsa may gikinahanglan aning nagwali ron? Kana ang slot. Pila man kabuk atong slot be? Tulo kabuk atong slot. Ang Grace 100 pesos, ang PPSC Part 2 100 pesos, DPR 100 pesos. Kung mopalit mo ani kada semana, tagsa lang ka slot kada semana, 300 pesos. Daghan kay mog madawat nga grasyas gikas Ginoo. Kay iya man gisaa diri. Kung manghatag kamo sa uban, kamo usab paghatagan pakapinan pagyod. Kay ba mo pila ipakapin sa Ginoo? Hay may daghan ang gihatag o ang pakapin? Di ba kung kamoy manghatag ba? Pananglitan mo bayad karon, mo bayad ka. Hay may daghan pagbayad nimo dito sa restaurant, bayad ka nya kanang pakapin kana mo nang tip. Hay may daghan, hay may dako nga imong ihatag, ang bayad sa imong gikaon o ang tip? Ang bayad. Ato na ha, ato na kinaiya. Pero ang Ginoo lahi. Ang iyang ibayad gamay kay igo ra sa imong gihatag. Pananglitan ihatag kag 1,000, iya kang ulian og 1,000. Pila may pakapin? 100 fold. Kadtong imong gihatag nga 1,000, iya tong i-times og 100 times nya mo to iyang ihatag nimo isip pakapin. Anong tutok na mo? Lagi ihatag ibutan ta lang niya. Oy, dili man, pader, kay 100 fold ra man. Ah, sige, 100 fold. 99 fold ang iyang pakapin. Kay ang 100 fold, gipilo-pilo mag ka 100 ang atong gihatag. O di sa usa ka pilo ato mabawi na nimong 1,000. Nya kay 100 fold man, napay 99 ka pilo. Mao to'y pakapin. So pila may iyang ipakapin sa imong 1,000? Di mo ka mo kwenta? Pila man? 99,000 ang iyang ipakapin. Kay 1,000 times 100, pila man na? 100,000. Kuhaon nimong 1,000 nga mao to'y imong original nga gihatag, di naa kay 99. Unya kay 300 man imong gihatag kada semana, 300 pesos. Pila may ipakapin sa Ginoo nimo? Di mo ka mo kwenta? Pila? 300 times 100. Pila man na? Ha? 300 times 100. So, 3,000. Pila? Upat man na ka zero. 300, duha ka zero. Nya upat man na ka zero. Pila? 30 30,000. Nya minusan nimo imong original nga gihatag nganhi nga 300, ang pakapin 29,700. No. Nya kay wa man ka mohatag sa imong 300. Imo man gipalit og sudan, kaon ka adobo pa gyud, humba. Ang gipakapin kolesterol. Imo man gipalit ditog soft drinks, ang gipakapin diabetes. Ana, nya diha na nga nagsige na kag dialysis, hinay-hinay di kag duol dinhi, "Pader, tagai kog para dialysis." Ah, maingon din ang pari, "Wa man kang palit lahat, hinaot unta matiwas na ka." Arog matiwas na ka, misahan ti ka kada gabi, eh, makakolekta pa ko gamay. Usahay, mga igsoon, sa atong pagpaniguro sa atong kaugalingon, mawad-an ta niini. Mao na ingon si Kristo, ang maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang maghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa uban nga dili mabalaka, makabaton niini. Ug mao sad na ang atong kinaiya unta sa pagtratar sa atong isig katawo, kay kitang tanan pulos ra gid ta makaluluoy, pulos ta mga makasasala, matud pang propeta Daniel. Muna sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag? "Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala." Kay kung pahamtangan kita sa Ginoo sa atong mga sala, wa giusa natong malangit. No? Eh, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, "Kada semana na jud kong mopalit og slot." Sige, ingna. "Kada semana na jud kong palit og slot. Ay, haron ang Ginoo mutagad nako sigon sa akong gihatag, dili sigon sa akong pagkamakasasala."